Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dude's Torta. Karon, lagawon ta ang CNC Campo de Oro sa Maragusan. Maong, sabay ta, malagaw ta. Tara, magturta! So mga dudes, karon manglakaw na misa CNC Campo de Oro. Ayan, kauban pagyahapon ako si Kuya Jack! Ngit-ngit, ay tura. Si Kuya Jack! Okay, magtorta, Jack! So ayan guys, milakaw na si Dude. So ako ano ang ipapuli niya. And mga na may karon sa CNC Campo de Oro. ay dili to si Sir Jesse ko lang to kanang voice activation sa car. Wow. na ay presence ni Sir. So ayun guys, the place is very nice, chill. I want to go back here. I mean, came back, whatever. Basta balik ko. Going to CNC Campo de Oro! Campo de Oro pala. Yes. Yeah. So ayos. So sa mga expectation ni mo dito sir again. Kaya wala magita na tama atong kuan swimming pool. Yes, Sa bamboo. yes. My expectation is what is my expected. Unsa to? Unsa daw? Oh my god. So word. So word. Ako expectation ako is clouds. Sea of clouds. Yeah. Masyadong makamuga to lang minsan. So ayun guys, this is the main proper of the Maragusan. Tanaw. Oh, look. Whoa, the clouds. Oh the my clouds is God. over. Can you see that guys? Yeah. The clouds. Clouds is very stunning. Masa dito Davos. Campo de Oro. Oh, college. Ano sila college dito? Nice. At doon nato na. Oh. See? Amazing Maragusan. The best yapon. That's why deserving siya tawag og summer capital. Summer, yes. The best to dire magbakasyon guys. As in Tugnaw diri. kanang word na bakasyon nga dire gani mo feel kanang wala stress pag mata nimo kay kanang gani. Centralized. Basta! Oh, naka split type na aircon na re. Hindi na. Padulong man ni upuan. Musa ka tada sa buntod. Sa top? I mean, Yes. Sa top? Woo! Ang ulo mo sa Nga clouds jig na dito sa baba nato. Ano na? Dito sa taas. I'm so very excited. So hamog na kayo guys, no? Di na ko makita ang sakyanan. See? Tara. Whoa! Wow! 1%. Pasulod na may mga nakapatang asahin sa Calamba Farms and Midtown Hardware. It's a hardware. Heck. Fabian's Peak. So, masaka gid siya. Literal na masaka. Nga doon abot na ta sa CNC Campo de Oro. Baba ta. Sorry, kinabiati ka. Na-overwhelmed ko sa lugar. Nasa nindot ako siya of clouds. Ikaw, dirita. Oh. That's cute. Nindot na oh. Awa ang iyahang Wow. kon. Oh, gamo kayo na. Pwede ta mag-picture diri. So, baba ta, Jake. Tara. Okay. Yehey, tara. Pagkanindot sa area, Jake. Oh, Sea of Clouds sa likod. Yes. Kunya ang mga bulak din dapita, oh. Okay, kung nakita niyo sa likod. Pagkanindot sa mga bulak diri. Awin. Ha, pagka na lang yun. Alam kong inaabangan mo, Owen. Ala, wow. So, pwede siya. Pagkanindot na lang yun. Ang landscape niya sa ano, may mga bulak. Kung diri ka na kay mga sa landscape makita and ang iyahang Sea of Clouds niya. Gawas ang tanawang bulak.
pagkanindot sa ilahang mga bulak here. Napa dito sa baba, Jiko, magunsa ta. Dili nga side. Dara. Naa ang clouds diri sa baba. Wala pa ni paduol gid diri no. No? Murag siyupon. Clouds diri sa CNC Campo de Oro. Kaon mi. Sir. Sir, saan na po yung istorya, sir? Tinood na ni sir. Dito na, i-focus ko daw. Ayong goy. Tro. Suroy? No. Sa magkao na, nagpunta kong kuyo. Asa? No. Focus. Oh. Aman David. Kanina lang gorilla, oy. Napakita nyo kay gorilla. Ada na gorilla. Oh, kakaro kayo na gorilla. Oh. Sige. Okay na. Libog man David. Asa ko yung unggoy diri? Kali. Mamaw. Nice one. Is it? Wow. Pamahaw diri asa. CNC. Onta. Talong and unsa ni? Kanang ampalaya. Bideg. Lumpia. And hotdog. Mga dogs karon human mi diri sa CNC Campo de Oro. Karon ang lakaw na puti asa ta? Sa asa to? Yung gusto mo lakaw. Diri lang ka? Diri ako. Sige, bye. Ikaw na mi pero asa mi padulong, sir? Tapos sa tinuod na ni sir? Tino. Si Sir El Ala. Ato ang next stop dito to sa Araibo, Silbusa Falls. Silbusa Falls, no? Dito sa Araibo, unahan ng gamay. Diri sa CNC Campo de Oro. Okay. So dito makita ninyo, ma-witness ninyo ug unsa kanindot, no? Ang ato ang falls. Excited ko. So Basta tinuod na to. tinuod na to. Sige, kita. Sir, unsa ni tawag? Unsa ni nga motor? Ining bao-bao. Bao-bao. So mao ni atong sakyan gikan dito sa highway paadto diri kung wala tay sakyanan. Tagpila pud ang pamasahe? 30 per head. 30 pesos per head. Ya pila ka buok makasakay? Duha og depende Ay duha, pero kung mapuno pila tanan? 5. Kanang 5 ka buok imong karga makasaka diri nga buntod man. Kaya? Kaya da. Dili na naugan. Dire-diretso. Ay, sige. So mo dito nagapark dito pod. Nya ang kaning diri magulat pod. Namoy kanang time na moy parking kasi tawag ana nga schedule kung kinsay sunod ay korpo na ni diri. Ay, sige. Sige sir ha, salamat kaayo kay basta makabali ang atong wala kabalo pa kung sa pag-ari diri at least kabalo. Sige, salamat. Magkibaba na mi, mauna to ha, na-interview na to si Kuya. Ang singalan na to di IG. Bao-bao ang sakyanan. So, kung maari mo diri, sakay lang na ay bao-bao. So, dali ra kaayo, malingaw mo. Bugnaw ang lugar nga nindot ang Sea of Clouds. Pero dapat na magpa-booking daw kadaan kay kung di ka makapa-booking tapos na mo sakyanan, di mo kasakay, di mo masakay sa sakyanan. Yes, kung naa kay sakyanan, pabook lang ka kay makaabot na ka diri sa sulod. Kung wala ka kapabook, Masakay ka tong bao-bao. magsakay kag bao-bao dito ra ka sa So kung highway. wala mo guys, magpa-book yun na daan. Yes! Yuhuu! Very Ayos, good. ayos. Ayos. Meanwhile, Yehe, daghan kayong salamat Lord. Human sa akong paglagaw sa CNC Campo de Oro, ako magaingon. Gawas sa kanindot sa mga falls, aduna pay bugnaw kaayo nga mga pool. O ang view, nindot kaayo. Ilabi na gyud diri sa CNC Campo de Oro. Maong Lagawon ta ang maragusan kay dinhi daghang nindot nga laagan. Okay, shout out diha kay Miss Sharon Cercado Witanodge. Siya, tama pa kahani pag-pronounce na ko sa imong apelyido nga Witanodge. Salamat sa imuhang pagtanaw kanunay sa akong video sa pag-support. Daghang salamat.
And shout out usab diha kay Ma'am Arlene Birifamonte, ma'am. Salamat ma'am sa imong support sa kanunay. Di lagi ko magsaba, ma'am. Thank you. And shout out usab diha kay Ma'am Lilibeth Ruth Kuwahaw sa Asuncion, ma'am. And sa iyahang buotan nga anak nga si Miss Ella RV Kuwahaw. Ma'am, thank you very much sa inyong suporta sa kanunay. And also kay shout out kay Mary Jane Neri diha sa Japan. Jen, dagan kayong salamat sa imong pag-support sa kanunay. Sa mga abtik mo comment sa ako ang video, si Inday Cercado Tan diha sa abroad, and Albert Arangis diha sa Kuwait, and Jingjing Pagdato, dagang salamat sa inyong support, sa inyong suporta. God bless sa ato ang tanan sa kanunay. Thank you. Antod sa sunod na ko nga paglagaw, sabay ta, uban ni ako, magturta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!